Diyos, ang atong magwawali karon mga kaigsunan, wailain mao si Pastor Bernie Macas, atong daygon ang atong Ginoo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Once again, clap your hands to the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pasalamatan natong Ginoo mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Makahimo sa amo sa kadali nga paglingkod mga igsoon ko. Buot na ako mupaabot sa pagpasalamat sa alagad sa Dios, Pastor Harlon mga igsoon, Sterilit nga niya karon o kaubanan sa ministry, mga kaigsuunan o mga anak, Pastor Angeli. Praise God, mga kaigsuunan nga gikan sa Lapinigan karong adlaw, mga kaigsuunan ko. Sa kay may butang nga among naabtan dinhi sa Surigao sa inyong area mga kaigsuunan, dili naa diha kanunay ang kalipay sa mga kaigsuunan nga nangalagad sa Dios. Nindot kay nang dapit atong adtuan nga ang mga nangalagad sa Ginoo malipayon. Mahibal-an nimo ng mga kaigsuunang malipayon kay nindot kay ginamanuhan. Pero di gani malipayon mga igsuon ko, bura po kag dapayon. Wa kay kalipay mga igsuon, pero sa inyo atong nakita nga malipayon mong tanan. O ang usa ka sekreto nga panalangin dihas pagpangalagad sa Dios kining malipayon. Di yung kamawala sa pagpangalagad basta malipayon ka, pero nagmugto ka kanunay sa pagpangalagad, backslider ka na. Di magdugay kang akas pagpangalagad. Muna nga nindot ka ining mga lagad mga igsuon sa Dios nga malipayon. Paabot akong pagpasalamat usbon ako sa alagad sa Dios, Pastor Harlon de Gilia. Praise God, o kang Sterilit sa ilang imbitasyon mga igsuon o paghatag nila kay gayunan sa pagwalis pulong sa Ginoo. Kay ang pagwali mga igsuon mauni ang trabaho mga igsuon ko sa mga pastor. Basta sugoon na gani mi magwali mauni ang among kalipay. Dili mi malipay maglampas, dili mi malipay mga igsuon sa pangtrabaho. Ang pinakadako na mong kalipay kung pawalihon mi. Kadungog mo mga igsuon. Kay mao man ang trabaho sa mga pastor, magwali gyud mga kaigsuunan. Muna nga salamat kay Pastor Harlon, praise God kay gayon pagingon niya nako tong niagi pang semana. Ikaw mo'y magwali sa taga nito nga simbahan, United Pentecostal Church, praise God. Lipay nako mga igsuon kay sa akong gibalanse dinhi sa inyong simbahan, murag nakawali ko diri ikaduha pa gyud ni karon. Sa una pag-abot nako gikag Manila mga kaigsuunan ko, wala pa ni simbahan na. Unya nindunggo mini Pastor Harlon dito pa katong naay mga kanipaan dito. Kadumduman ko ato sir 2000 kano sa nato ko ning simbahan na? 2003. Okay. 2005 mga igsuon, kung ako masayop 2005, 2006. Nagwali ko diri mga igsuon kining simbahan na kuan pa kanang kalapukan pa ning palibot. Unya brog pioneering pa man tingali to sir. Mabuti pagsugod. Praise God. Pero karon nakita nato nga perti ng ninduta. Unya wala na ilapok nato makitaan kay simpre sarado na unya pinakanindot pagud kay aircon na gyud. Unya kining aircon nga simbahan nindot kay ining magwali mga kaigsuunan ko nga ngani ang kahimtangan kay para kung imo tan-awon lahi kayo ning dili aircon kay ang dili aircon magdali taghuman. Okay, simpre init. Unya brang kasabot ang uban, no? Siyempre, init kayo. Dali-dalion yun nato naghuman. Lisod po kayo mga igsuon ko nga magpadayon ta, nga taas-taas ang oras niya, perting inita, ang atong ulo, brog mabuak na. Pero si dirig yun mga igsuon ko, naibalog yun ko nga, buragwag yung mabuak ng ulo, diris ka init. Kaya perting bugnawa naman yun, no? Di ba? Nagsuot naman yun ko aning, kuan mga igsuon, Amerikana, pero wa pa mag yun ko ni batig init. Kaya tulo kabuk, unom kabuk aircon, plus electric fan. Ang pinakakuyaw ani ron kung samtang magwali ta tungod pus kabugnaw makatuog pud ang uban. Hallelujah. Muna nga nindot kaayo mga igsoon pero sige lang, praise God kay ang pulong sa Dios ato yung madunggan karon usbon ako. Pasalamat dako sa alagad sa Dios ang atong district secretary sa Caraga mga kaigsuonan ko nga malipayon nga nagahimo usab ni ini nga programa ug buluhaton sa inyong simbahan ug daghang kay tag makatunan dugang mga kaigsuonan ko nagiingon nga kung unsay nga idugang no mga programa mo na bayloanay kini mga pastor mag-uban magbayloanay nis mga kuan mga pamaagi ba sa may imo dito unsa mo po imo diha ato kung
kuan ni pwede ning i-apply nako dire. Ala sige. Mo na giingos Biblia kung unsa ang maayo mo nay atong kuhaon ang daotan ato nang sa likway mga igsoon, pero nagtuo ko kining buluhaton sa Ginoo, labi na ing ani mga igsoon, pagpalapnag, pagpalambo sa buluhaton sa Ginoo, kaayuhan ning tanan. Praise God, kalambuan ning tanan. Mo na nga usbon ako, sir, salamat kayo, Pastor Harlon, Sister Lilit. Praise God, sa among uban ani sa biyahe mga kaigsuonan, bisag sa kabukiran man, unay kanta nga sa kabukiran mas kapatagan man. Praise God. Ambot kabalo ba mo anak nga awit? Tanang tribo no. Apil ang isla ana, apil ang isla. So tanan na siya mga kaigsuonan. So maglakaw mi wala ni hisgutan kundi ang pagpadagan, pagpalambo tabang sa Ginoo sa mga buluhaton. Sama kaninyo mga kaigsuonan nga mga gipangtawag sa Dios sa among uban sa biyahe, sa lakaw mga igsuon, among gipangayos kanunay sa Ginoo nga dili unta mo mawala sa pagpangalagad kundi magkaroon ng tibay ng lakas. Hanggat hindi pa bumalik ang ating Panginoong Hesukristo mga kapatid. Kinahanglan yun na. Kaya dili ta, way lami ning madunggan na to nga si Brad, na backslide na, way lami. Si sister, wa na. Nag-lipstick, nagsugod, way lami, paminahon. Si Brad, namuwang naman lagi, way lami mga igsuon. Pero madunggan na to nga, grabe ang kadasig ng igsuuna. Ay, ang pastor nga nagdumala, grabe pod. Nag-ulbo-ulbo pod ang kalipay mga kaigsuonan. Mo na. Bation og dako og kalipay ang mga alagad sa Dios sa mga Kristohanon nga nagtubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kami mga igsuon usbon nako, kami nga nagahimo sa pagministeryos pagdumalas kalag, praise God kaninyong gidumala sa inyong pastor mga igsuon para mahibalo ang tanan, kami ang mga tubang sa atong Ginoo. Kami ang mga tubang, kami ang pangutan-on sa Ginoo. O kamusta dito Brother Daniel? Adi man moingon ang Ginoo, brother. Moingon ang Ginoo nga, kamusta? Si Brother Junjon imong gidumala dito. Kamusta naman ni si Rudy? Ako mga kaubanan, ako lang ilitok ni mga pangalan mga igsuon kay para nindot po kayo ba? Nindot kayo ni mga kauban, mga Ismailon kayo ni sila. Mga malipayon ni sila mga igsuon. Brother Manuel, Brother Rudy, Brother Junjon, praise God. Muna ako kaubanan nga akong gidumala mga igsuon ko nga mga kaigsuonan nga madasigon. Wasbon ako mga madasigon ni sila. Nga makakuan magkaanang madasigon sir kay kada madasigon gani pag unsay isugo sunod gyud dayon. Pero kining mga Kristohanon nga daghay pasumangil wa na gyud ang kadasig ana. Tagsa na lang na mamilok. Hallelujah. So man akong kaubanan karon mga igsuon ko, praise God, hantod ni unyang gabi og nanay gi-assign si Pastor Harlon mga kaigsuon. Kami makasuroy dire, grabe ang assignment, di basta-basta. Praise God. Unya mubaos po ko, basta Pastor Harlon makaadto po dito sa amo, grabe pong assignment. Wala gino, baos-baos sa gini mga kaigsuonan. Okay, malibayon ba ang tanan? Yeah. Ang tanang malipayon, may palakpak kuno ang kamot. Usa na himong dakong panalangin ang atong YouTube channel mga igsuon ko sa daghanang mga atong gihimo nga pagwali sa pulong sa Ginoo ngadto mga igsuon ko sa atong mga subscribers, mga followers nato mga kaigsuonan labi na labaw sa nga tanan nga mismo sa ilang mga comments nagaingon sila mga kaigsuonan nga karon pa mi nakadungog ni ining pagwali ilabi na sa pagwalis kamatuoran. Una kanunay nato gisabwag ang pulong sa Dios through social media sa atong live broadcast ug sa atong YouTube channel mga igsuon atong gipasalamatan og dako. Niata sa dapit sa Lapinigan, kagahapon Lapinigan. Og niata karon sa dapit sa Taganito, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, praise God, ang Dios magapanalangin bisan pa man sa atong mga subscribers, sa atong mga followers. Praise God, gigamit nato ang social media para mapalawak, mapaabot mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo ngadto sa tanang mga tao. Everybody say praise the Lord. Mo ni ang katuyuan sa Ginoo mga igsuon ko. Daghay mga tao moingon kanusa man gyud mobalik ang Ginoo. Niyang uban, kana gani pangutana mo abot dayon, mo abot eg kapuol, kakapoy. Dugaya na ana, sige man mo gwaling mo balik ang Ginoo hantod karon. Bisan sa Biblia nagsulti ang Biblia. Ang mga tao sa kanhi pang panahon nga gipulan na sila sa pagwali, sa pagbalik sa Ginoo.
Ngano kay dugay na kaayo mga igsoon. Unya mangutana din ang mga tao, bisan ang mga apostolis nangutana. Sa Matthew chapter 24, gitanaw na, gipangutana na sa mga apostolis sa Ginoo. Ginoo, kanusa man kamo balik, kanusa pod matapos ang kalibutan. Ang tubag sa Ginoo mga igsoon, simple lang. Siya nga moabot gani ang kagubot, moabot gani ang gira, nasod batok sa nasod. Amen ba? Linog hilabihang kusuga. Patod sa Ginoo, dili na mo'y katapusan, pero maunay mga ilhanan. Nga hapit na kong mubalik. Everybody say praise the Lord. O na may linog, sa una pa man ang linog. Amen? Ang gira po, sa una pa na. Di ba na may linog sa una? Amen ba? Na po'y gira sa una. Sa pagsugod pa lang ni Kristo, mga igsoon ko, sa crusades, kung imong tanawon ang Biblia, pinatyanay naman sa una. Mga lagad ganig Ginoo sa una, mga kaigsuunan ko. Kung mahibalaan mo ka na nga nasod, nangalagad o Ginoo, sulungo na mga igsoon sa mga tawo, mga lagad o Dios. Pinatyanay mga kaigsuunan. Kung magisgot taggira, nasod batok nasod kaniadto mga kaigsuunan na siya. Moingon ta mga kaigsuunan ko og gitawag linog na siya sa una. Amen ba? Pero timan-an nato nga ang Ginoo nagaingon, ang iyang pagbalik sama mga kaigsuunan ko sa babaeng umanakay. Nahapit na mo anak sir ba? Sa manday ng umanakay. Kanang umanakay, mo bitaw tawgon ng babae og magbati. Kay walay umanakay nga gwapa tanaw ng naong. Tanang babae bisag gwapa basta magbati na mahimo gyud ang unsa man sisurgaw ng bati. Ha? Ang sa Oh, yaot wayong. Tinisura mo na surigaw nun oy. Naot ang naong. Basta magbati na. Nganong gyalin tulad man sa Ginoo ana mga igsuon ko nga ang iyang pagbalik sama nang nagbati. Naana may linog sa una. Naana po'y gira sa una. Pero kato mga igsuon ko nga linog dili pareha sa linog karon. Buti pasabot ang linog karon ang kalainan sa una karon nag-anam na siya kakusog. Burag sa muburo sa nga hapit lang yun mo anak. 9 ka bulan, wala pa. Pagka-8 ka bulan, mga igso, pag pirmirong bulan, burag wala pa kayo. Pag 5 sa 5 ka bulan, pag abot mga igsoon sa 7, magbati-bati na dayon. Hangtod pagka-8, hangtod pagka magsunod-sunod na dayon. Nahibalo ba mo karon nga sunod-sunod ng katalagman? Nahibalo ba mo? Nga sunod-sunod ng mga katalagman? Naibalo ba mo nga sunod-sunod na nga ang gira, nasod, batok, nasod. Akong giingon sa una na, pero dili pa kayo to sa una. Karon mga igsoon ko, halos kada adlaw kumutanaw kas mga balita. Kada adlaw! Kaya ang pagbalik sa Ginoo paras, buras siyag babaeng nanganak. Nahapit na gyud siya, kabuanan na gyud. Mag-anam na siya og sakit. Taod-taod mga igsuon ko. Ang kalamidad karon, taod-taod mga igsuon ko atong madunggan. Ang gira, taod-taod atong madunggan sa mga balita. Pero dili pagyug kayo na mga igsuon ko gikahadlukan abin nyo unsa? Hapit na ang pagbalik sa Ginoo, ang pinakakuyaw pag moabot na ang pagwali sa tanang kanasuran kay mauna mo abot ang katapusan. Basig na imo ingon karon nga kana day ang pinakakuyaw nga ilhanan gibutang sa Ginoo, ang gipakita sa Ginoo, ang gipadungog sa Ginoo sa mga apostoles kaniadto nga kumuabot na ang iyang ebanghelyo, ang pagwalis ta ng mga tao mao na dayon katapusan, mao na iyang pagbalik. Dili pa na karon ang panahon oy. Kay daghan pay mga nasod nga wa maabtis pulong sa Ginoo. Igsusultihan ko ikaw, bisag nasod nga di mo dawat sa pulong sa Ginoo karon. Ang social media di kapugnan, mo saliot-ot gyud. Ang mga pagwali mo abot gyud didto, mo labog gyud paingon didto, mo abot gyud sa tanang kanasuran mga igsuon ko. Dili na nilayo kay ang tanang mga timailas Biblia mao na sa atong panahon karon. Amen ba? Sa una, ang mga apostoles, kung unsa ilang lakwan, grabing luuyan nila magsangyaw. Okay? Karon pwede naman ta mo sangyaw, mga igsoon. Virtual, pwede ta magwali mga kaigsuonan.
Tung niaging adlaw lang. Tuwa ko sa isla, sa Lapinigan, pero ang pagwali, abot sa Manila, abot sa Hong Kong, abot dito mga igsuon ko sa Saudi. Makita pag yun ang mga naong, maminaw sa imong giwali mga kaigsuunan. Everybody say praise the Lord. Ang Saudi, bawal ang simbahan. Ang Saudi, bawal ang Biblia. Ang Saudi, bawal ang evangelism. Pero daghay mga taong nangakabig na dito tungod sa pagwali nga naabot sa ilang dapit, mga igsuon ko. Naanatas katapusang mga adlaw ay kumpiyansa church. Ang pagpangalagad sa Ginoo tinuura, dasiga kanunay imong kaugalingon. Kay ni anatas katapusang mga adlaw. Everybody say praise the Lord. Kung sa dili ta mo hunong sa tanang mga kaigsunan, labi na sa atong panahon karon. High-tech naman ta karon, gamiton pud na nato dili para sa binuang, gamiton nato ang pagka-high-tech ning panahon karon nga mapaabot nato sa mga higala, mga parinte, pagwali, mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay dili kapugan, mubalik na gyud hapit ang atong Ginoo, mga igsuon. Shall we say praise the Lord? Manindog tang tanan, mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Atong ablihan ang atong Biblia, kung namoy dalang Biblia, pero kung wala man, mga igsuon, salamat sa atong nakahawi diha sa operator sa atong computer. Praise God. Genesis chapter 2, verse 7, Hebrews chapter 3, verse 6. Duha na siya ka chapter, duha ka book atong basahon, mga igsuon niya. Gusto na ko nga kamoy mo basa, mga kaigsuonan. Okay, ready? Hebrews chapter 3, verse 6. Pagkanindot ang gisultis Biblia, the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils and breath of life, and man became a living soul. Everybody say living soul. Hebrews chapter 3, verse 6, but Christ as a son over his own house, whose house are we? If we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope firm unto the end. Basahon na to sa atong pinulungan. Go, Genesis 2:7. Ang tanan mo ingon, ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Palakpakan nato ang atong Dios. Another verse, mga igsuon, sa atong pinulungan, 3 verse 6, Hebrews. Ang tanan mo ingon, balay sa Diyos. Kusgo na tong tanan mo ingon, balay sa Diyos. Ang Dios nagapanalangin sa atong gibasa, mga igsuon. Praise God. Gihangin o Pastor Harlon sa mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah, o Diyos na makadaraon sa tanan. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Salamat, Lord. Yes. Hallelujah. Salamat, Lord, sa pagkamahal. Lord, hatagi sa kagito ng kaalam na magsaysay ang pagitong pagkain. Dumuting ikaw, Ginoo, maghatakan nga ang igsusukti. Bisan pagkanamong tanan na magpatatinghong giling. Dumuting ikaw, Ginoo, hatag ginubugang kalikon o kanasig. Bisan magpagpapukaw. Yes, hallelujah. Dalay ko ka. Kanimo ko nagsalig na laot at pasalamat sa mahalangdong na pangalan ng Yesu Kristo. Amen. Sa dili pa ka mulingkod, igay mong katapat nga maminaw sa ta sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, og magadumala ako sa mensahe, mga kaigsuonan ko, the house belt.
ang basic o ang gikinahanglan mga igsoon sa tao. Gikinahanglan sa tao ang sinina, gikinahanglan sa tao ang pagkaon. Pero mas labaw gikinahanglan po nato ang balay. Unsaon man mga igsoon kung naisinina pero way bay. Di ba? Saon man lang naa kay pagkaon pero wa kay bay. Murag dili balanse kung walay bay. Nya nindot kaayo mga igsoon kung naagyo tay balay. Bisan gamay ra ang balay, basta kay imong balay, malipayo na ang imong panimalay. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Oh. So nakasuway na ba mong pangipon dili inyong balay? Oh, daghang kay kag bantayanan. Oh. Imbis kay ang imong tingmata alas 6, mumata kag alas 4 pa lang. Kay mahadlok kag maunhan ka og mata sa iyang sa tag-iyas panimalay. Di ba? Unya careful kay ka sa imong lihok bura man ta ginapos diri. Pero tan-awa kung imong balay. Oh, nindot kay tanan kung imong balay. Way magbuot basta imong balay. Amen? Tanang naay balay be, pataas ko na ang kamot sa naay mga balay. Katungway mga balay, hala, paghimo na mong balay. Tanan mo ingon, amen? Kaya importante kayo ang balay, mga igsoon. Sa Israel, abinay mo sa Israel, ano mga taong mga Hudiyo, okay pa mabudiha? Ang mga taong Hudiyo, pag ang lalaki nga gusto nagmagminyo, lahi sa ato, kay sa ato karon mga Pilipino, iagi-agi ra mga nag-chat, iagi rag mga text. Di ba? Pero sa mga Hudiyo lahi. Ang ilang kostumbre, muadto sila sa dapit o barangay, ila ditong tanaon ang dapit kung kinsa dito ang mga dalaga nga kana pwede na magminyo. Kay naay mga timailhan. Musuroy ang lalaki nga kanang kaminyoon na bitaw. So asa si muadto, sa dapit, tuwa dito ang mga pamilya nga naay mga dalaga. Iyang tanaon. Kaya gusto naman kasi mo minyo. Ang timailan nila dito nga, ang dalaga nga kana pwede na magminyo, pagsuroy sa lalaki nga kaminyoon na gyud. Di sa to lahi man, basta kaminyoon na, pa high blood, dagay pa sumangil. Bisag way hilanat, pahilanat-hilanat. Lahi man rin sa ato, mga Pilipino. Basta kaminyo na. Mo nang mahilantan kay, bisag di pa angayan magminyo, gusto magyud magminyo. Wa pay bahay, wa pay trabaho, stilan ka, samok-samok naman ka. Pero ang lalaking Hudiyo, mo adto gyud na dito. Sa mga barangay, mananaw-tanaw na siya dito, kinsay kaminyo na pud nga mga, nga mga dalaga. O tanaw yun na dito. Unya sa ila daing lugar, sa kustumbre nila na ha, ilang pamaagi ba? Nga sa ila daing dito, bag ang babae, ang dalaga dito, pwede na magminyo, ang ilang balay, luko na nilag hayag, sir. Hayag ba? May balaan yun sa lalaki. Bisan mo agi lang ka. Kana nga barangay, kana nga highway, pag agi nimo, kung gusto na ka magminyo, tanaw lang nimong mga bahay, may balaan na nimo, kining balayan na ay dalaga ni. Nya kining balaya na kaminyoon na pud ang dalaga ani kay nagbut sa ato ba murag nagwanted ba. Oh. Di ba? May balaan nga naman pinasahi nga mga siga ipalibot anang balaya. Pero katong ginagmay rang suga ayaw nagpanuktok. Wala pay kaminyoon dito. Pero pag tanaw na imo nga murag Christmas ko ana gyud murag Christmas light ba nga. Butang daghang kayo, pasabot na nga kaminyoon ang dalaga po diha. Oh, ready na siya. Busa kay ang lalaki kaminyoon naman, manuktok siya dito. Ayo, pag-abre, oy dong, dili ang dalaga. Dili ang dalaga mo'y mga bre. Ang ginikanan sa babae. Oy, dong, sa may ato.
Nang nakita man ako na nga, naman mo'y gibuta nga, kahayag kaayo, asa man ang inyong dalaga? Kaya nga naman dong. Kaya ako kaminyo naman ko nung. Aw mao, sa ila okay ra kayo na walay problema ana sa ila. Okay day, alay sa kuno day. Gawas mo patkita ra dito pero di mo dool. Tanawon po sa lalaki be. Ay, guwapa man. Tanaw, uy, pagkanindot kini, arang-arang og hitsura. Kaya na ba nauna na itong tanang mga hitsura ba mo itanawon? Agay hitsura oy. Sulay ninyo, tanawan ninyo. Pag di mo kaangay sa hitsura, diha pa lang una daan. Sigurado, bagsak na. Pero pag, ay, kagwapa. Nang kaangay, man ko si mong dalaga nang. Ako minyuan nang. Ano na? Unya sa ila, pag mo ingag minyuan, dili na ritso dahil paduulo sa imo. Pag mo ingong kang nagustuhan ako imong anak, napataguon na dayon to, di na ipagawas. Lahi mang Pinoy, basta magkagustuhay na. Nabi sa gabi, manggawas gani. Layo kang kalainan sa ato Kaya pagka magkaginustuhay na, display na kayo sir. Unya, pagkagabi, manggawas na sila rang duha. Pero dito sa Israel, mga Hudyo lahi, pagtanaw, minyuan ako siya, nakaangay ko siya, nakagusto ko siya, taguan na to. Umuanda din lalaki, umuanda din ang ginikanan. Okay? Sige, nagdaan na ka diha. Uy! Maopay pagtanaw, nagdaan na dayon. Ay dili pwede nga mangita kag asaw unon nga wa kay da. But na ko pasabot, wa kay kwartang daan dapat. Kay pag nagustuhan to nimo siya, urada, imo dayong tagaan ang ginikanan og kwarta. Ayan, ang pangalan na Duri. Nakaangay gyud ko nang, nakaangay gyud gwapa imong dalaga nong. Nagda ko direg 100,000 nong. Kay ako minyuan imong anak. O hatagan ng 100,000. Unya, kana siya nga paagi mga igsoon, dili pod pwede nga dili daw watos ginikanan. Kay mo may ilang kinayahan dito, kostumbre man nila. Tradisyon man na sundon man gyud nila. O dawaton. Pag humagdawat sa ginikanan, danay kwartang ginikanan. Nindot kisundugon na ito diri, no? Ang uban, ang amin niya, ay gihatag siyang piso. Gatapal pang mga ginikanan. Pagdawat sa ginikanan, 100,000 pananglitan. Himo dayong kontrata, himo dayon og pinirmahay. Ako, naghatag kog 100,000. Gusto na ako pangasaon ng imong anak. Ang ginikanan mo, pirma po. Nana sila'y kasabutan. Anya, maminyo na. Dili pa. Human sa ilang sabot, muuli ang lalaki. Anong muuli man? Kay ang ilang mga igsuon kung kustumbre dito, tradisyon nilang ilang ginasunod. Pag uli niya, nakabayad na siya, nanay pinirmahay sa ginikanan, muuli siya kay magtukod og balay. Daghay nagminyo Pinoy ron, why bay? Bisan asar dalo ng asawa. Sa Israel, dili pwede. Pag uli, wa pa kahawid og kamot, nakabayad na, gipirmahan pag yun, siniguro gid sila. Nalimang ka pirmado. Muuli dayon ang lalaki, maghimo og balay. Ang balay nga himuon sa lalaki, para sa iya ng asawa, kung iya ng balikan. Sigurohon sa lalaki, nga inigbalik niya, nagdala na po siya laing kantidad para sa pagminyo. Dako kay gasto sa ila kung magminyo. So pagkahumanan niyang tukod balay, kompleto na. Kompleto na. Okay na ni. Mubalik na ko. Kay ako na tong kuhaon tong akong nagustuhan. Ako nang minyuan. Nanay balay. Pagbalik niya mga igsuon ko, abi nimo pagbalik na siya dito, mahibalan na sa tagbalay, mahibalan na sa dalaga, nga minyuan gud siya, kay gibalikan siya.
Unya gibayran siya. Pag abot dito mga igsoon, taguan na po og laing 7 ka adlaw. Grabe nga sula, no? Pero dito sa atong Pinoy, manguyab pa lang, mayroon nga, kung sugton ko nimo sunod tuig, pareha naman ang karon oy. Dinalian yun. Mga diskarting Pinoy man na ang gilitok. Pero dito sa ila, di pwede, taguan sa 7 ka adlaw. Pero sa dili pa na mo abot, timanaan ninyo ha, sa dili pa na mo abot, para mga asawa na, kung nakatukod nagbalay, samtang layo pa na, katong balaya, na anagi suhulang tao dito. Pagbalik, humanagtukod ang balay, pagbalik sa pamanhunon dito, para minyuan na tong maong babae, nga iyang nagustuhan, na ay bantay dito. Pagtanaw sa bantay, nga nibalik na ang pamanhunon, naadan sila'y sirbato, na sila'y patingog. Mahibalo na ang dalaga karon, katong gibayran. Huy, gibalikan ako sa akong pamanhunon. Excited na kayo. Ang balay nga giadtuan nga nay nakakontrata na, excited na kayo, kining balik na ang pamanhunon. Pero pag abot nito, kuhaon siya mga igsuon ko. Human sa 7 ka adlaw, dalon siya didto sa balay nga gitukuran. Human og kasal. Kasaldaan, kumpleto tanan, mga igsuon, gibayran og salapi, kantidad, mahal, para iyan ang maasawa og dalon na didto sa balay. Mao na nga sa Bible, kung magbasa ka, kung atong Ginoo nagisgot sa iyang pagbalik, iyang gihalintulad kanunay, mga igsuon ko sa kaminyoon. Kasal. Matthew chapter 25, na 10 ka dalaga, ang 5 buang-buang, ang 5 manggialamon. Pareha sila nagpaabot, di ba? Kita nangalagad sa Ginoo, nagpaabot pa bata. Daghay mga tao, kapaabot sa atong Ginoo. Ang literal nga pagkasulti sa akong gisulti ninyo kaganina, ang spiritual ana mga igsoon nga ato karong masabtan pag maayo nga kita dayng nangalagad sa Ginoo, kita ang giingon nga pangasauunon. Ang atong Ginoo maoy pamanhunon. Kita naghulata sa atong Ginoo. Gi-illustrate na niyag maayo. Praise God. Muna nga ang naghulat, gikinahanglan na ang atong kadasig kalipay sa paghulat, mga igsoon. Gibayran, muna ilang kostumbre, munang gigamit sa Ginoo Matthew chapter 25. Nga ang 10 kadalaga naghulat sa pamanhunon, buti pasabutan na mga igsoon, church na, kita nang nangalagad sa Ginoo. Kita ang church, kita ang bride of Christ, kita ang gitudluan. Hala, sige, samtang ako, wapa mo balik, pangandam mo, pangandam, kaya ako mo balik sa dili madugay. Shall we say praise the Lord? Oh, kay kita man na yung pangasauunon. Si Kristo dili na unta mo naog. Kumpara lang sa iyang katawan, dili na siya mo naog. Pero nganong nanaog siya, kaya ang Biblia nagaingon, gipalit ko kamog mahal nga pagkapalit. Kinsa na, ikaw na nga naglingkod diha karon. Mahal kayo ang pagkapalit sa Ginoo nimo. Ang uban gyusik-usikan lang ang ilang pagkatinawag. Ang uban mga igsuon, gibaliwala lang nila ang ilang pagpangalagad sa Dios. Backslide karon ugma, balik backslide na pod. Balik backslide na pod. Igsoon kung makasabot ka, ang imong kinabuhi naglingkod ka, gibautismuhan ka sa ngalan sa Ginoo, gipalit kag mahal sa Dios. Mahal kay pagkapalit sa Ginoo nimo. Nganong gigastuhan ka niya, kay nahigugma siya nimo. Nagpalansang siya sa krus ng Kalbaryo tungod na sa imong kinabuhi. Shall we say praise the Lord? Diba, maugyapon ang pamaagi. Sa diha mga kaigsunan kung gipalita sa Ginoo, kitay mo iunang ang Ginoo mo'y nag-uunang naghago na to. Gipalitas Ginoo, Brother John. Kisa kita asa pakatas kalibutan, wata kasabot ani pagpangalagan, nagsige na taglaag-laag. Pero ang Ginoo nagtrabaho na sa pagpalit na to. Mingkanaog siya, nahimo siyang tao, gipalansang niya iyang lawas. Hangtod sa kamatayon. Para sa imong kaluwasan.
Gingos Biblia, gipalit ko kamog mahal nga pagkapalit. Karon atong gidawat. Gidawat nato pagkapalit mo na hinungdan ang step sa salvation mga igsoon. Faith, repentance, baptism in Jesus' name, and receive the Holy Ghost, and then endurance. Kung naa na sa ato mga igsoon, mao na ni kontrata nga atong gipirmahan, nga atong gidawat ang pagpalit sa Ginoo nato, nga mga lagad ta Ginoo hangtod sa pagbalik. Kung nakasabot pa lang unta ang tao niini, di gyud siya mabackslide. Ngano, nagpaabot ka sa imong pamanhunon. Grabe ka excitement. Kumabati na to sa kong grabe ka excited na to, ana. Amen? Everybody say amen. Umubalik ang Ginoo mga kaigsuonan ko. Kung ang imong kontrata nga gipirmahan sa dihang nakasabuta nga kita di ay ang gipakamatyan sa Ginoo, kita di ay mga igsoon ang gibuhisan sa Ginoo sa iyang kinabuhi, bililhon kayo nga pagkapalit atong gidawat, maghilakta pagkakabig nato. Grabe mo tulo ang atong luha. Amen. Matod pa sa usa ka kriminal nga nakabig, sir. Sa una, di magyug ko makahilak, pero din nakabig na ko, nabautismohan ako. Dali na kay kumuhilak. Ngano, diha na manggod na sugod na to mabati ang presensya sa Dios sa dihang ato nang gidawat ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kay kung dawaton lang nimo ang Ginoo mga igsoon, makahila ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Kay maguna-una ka, unsa ra man ka sa una. Buluyagon, dautan, tanang binuang naa. Pero karon ngay mo nang gidawat ang Ginoo, gibag-o ka sa Ginoo mga igsoon, makita ang kabaguhan sa kinabuhi. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Kauna sugarol ka, pero karon Bible na ang dala. Sa una, manok ang imong kanunay daladalahon. Pero karon mga igsuon ko, mahibal-an na ka nga dala na ang Biblia sa imong kinabuhi. Kaniadto ang imong hilig nga sayaw, didtos diskuhan. Pero karon gibago na kas Ginoo, ang imong gihimong sayaw para na sa Ginoo. Oh, makasuot man kag maayong sinina sa una pag moadto kag mga kumbira, moadto ka mga igsuon ko mga dapit sa kalibutan, magpagwapo ka pero karon sa nangalagad na tas Ginoo, ang atong gihimong sinina para na sa Ginoo, ang atong plastada nga ingani para na sa paghimaya sa Dios. Kung unsa atong papurma sa unang natapas kalibutan, samutan atong papurma ang Ginoo ron. Di kay mo simba ang suot sinina kulapo. Tatak sa sinina, tanduay. Kabrad, simba. Basta lang pagtalikod, tanduay ram, 5 years. Kabrad, kasimba. United Pentecostal, kasimba. Pagtanaw sa mga tao, nagsinina, Marlboro Lights. Nindot ka ng musimbata nga, ingani ang atong kalidad sa postura. Ingani ang atong pagsuot. Mahimaya ang Ginoo kung imong plastaron. Ang imong bisan pa man sa pagpanamit. Okay, bukid magitong amo mga igsuon. Taga bukid magidalos ang akabig dito. Pero nakita niyo akong purma? Ingani lang purma dito. Pirmiro na kung wali dito, gaingon sila nga, grabe naman na. Bukid, ganiktay-niktay. Kung magbuot mo. Grabe, bukid. Nga nagpurma. Pang dito naman na sa kuan. Kung naunsa mo. Porkit taga-bukid. Tinagabukid lang po. Tanawa. Kada tindog na ko, ala, magkuhan yun, mag-Amerikana. Kung napay Amerikano, i-apil. Long sleeve, necktie. Sulod sa 17 katuig. Ang mga bagong tubo, Brother Rudy, inyong mga apo nga naanak karon, dili na po musimba kung dili makanektay.
Oh. Di ba? Amang ka. Asa sila mo agi? Kabagnutan. Asa mo agi mga igsoon kaniya to? Kakugunan. Asa mo agi? Grabe kapihan. Pero nakaniktay. Kaya nagtuo mo sa bangko lang ni makita. Bisan sa lasang na anapod ni. Ha? Nga naman, wala ta nagsuot ani para sa tao. Nagsuot tag formal para sa Ginoo. Daghang kay question. Kamong mga babae, kamong mga lalaki, pag mamurmata, igno na yun, burag nanay, burag nunoy. Nanay og nunoy. Tanaw rin mga dalaga na to, mga babae na to sa simbahan. May gwapa tanawon, kanang nagsayalo, kanang nag-short. Burag mo katingog lagi mo. Sige, mga boys ko na ba? May gwapa tanawon na mga babae, nag-short o nagsayal? Nagsayal! Mapurmag yun sila, nga mga gwapa yun kayo tanawon pag magsayal. Pero gapantalon, ga-short, mura na magputi pug paa. Pero tingnilara tanaon. Pero magsayal na gani, pagkagwapa yung kitanaon sa mga babae sa UPC. Murag hinay man. Isa tinuod lang. Ayaw magpatuntuan ang nadunggan ninyong ignon mo murag nanay. Kay tinuod na ba ignon mo mga nanay? Put pasabutan ng nanay, naanay anak ba? Pero dili mabintahaan sa purma. Abi ninyo makadungog mo ana, ila na lang na. Ila na lang na ang tinuod. Gusto na po na sila manundog. Kay gwapa kay mong tanahon. Ang himaya, makita na diyan ninyo. Mga lalaki ganit dito, bago pang nakabig mga igsoon sa simbahan, maglong sleeve na dayon. Kaya nakitaan sa mga kuan, nagipulo, nagilong sleeve, bago pang nakabig. Wa pa gani mabautismo higani ito ako nakitaan, naglong sleeve na dayon. Busang yung mga barkada kayo maanad sa inaunsa naman ka oy. Kini mga tao maanad sa atong purma. Burag ang ilang mga balahibo manindog. Lagi. Suot na kag barong, suot na kag long sleeve. Burag manindog ilang balahibo. So sige na nako mga kaigsunan, kanusa pa man din na nato na isuot ng atong pinakabagtik nga barong og pulo, bagtik na to nga long sleeve, kanang pinakagwapo na tong mga sinina. Kanusa man din na isuot sa dihang musod na kaslungon? Tanawaran lang sa lungon, palitan pag bago nga pulo or bago nga barong. Sa buhay pa wa pa barong nga. Sa patay ng gisod naglungon, gipabarong na. Nausa naman tao nang una-una as tao, oy? Ang barungan pa man ang mga patay. Ang barungan mga igsuon ko, kining mga buhi. Kining mugsuot og tarong, formal, kining mga buhi, dili, gibaligtuad sa tao na, gusto sa tao, nga suotan og tinarong, ang mga patay na. Kay mao bitaw na sa atong kinabuhi karon. Pasalamat ka nga nakapangalagad ka sa kamatuoran, kay gitudloan ka sa tanang paagi sa pagkinabuhi. Tanan mo ingon balay. Tanan mo ingon balay. Sumubalik. Naanay balay. Minyuan niya. Pagkaw magminyo magkasal, dalo na dayon sa iyang balay. Niingon ang Ginoo, mualakaw ko, muadto ko didto. Andaman ko kamog Pinoyanan. Pag mahuman na nako ang akong Pinoyanan, iandam dito. Mubalik ako sa dili madugay. Kuhaon ko kamo. Dinasa gani ako. Tuwaw sab ka mo! Sa dihang mubalik na ang pamanhonon na ibantay sa dalaga, mupatingog og budyong, buti pasabot sa tibuok barangay, sa tibuok sityong gipuy-an sa asaw unon, mahibalaan nga ka na, maminyo na ng dalaga ha, kay nibalik na ang nagbayad. Woo!
Panahon nga mobalik na ang Ginoo, siguruha nga naa ka sa imong balay. Pag mobalik ang Ginoo, siguruha nga wala ka maglakaw-lakaw. Siguruha nga wala ka mabackslide. Kay nigbalik sa Ginoo, kuhaon ka niya. Tingko ng Bible mga igsoon, pag abot sa Ginoo, daghay magsakit. Kinsa tong magsakit? Mga taong nangalagad, wa ka antos paghulat sa Ginoo. Kahibalos ka matuuran, pero nibalik sa kalibutan. Amen. Patingugon mga igsoon ng budyong. Tindog ang asaulon. Nag-anam, nagkaduol ang pamanhunon. Amen. Unya sa diyang pakasla na, kuhaon na dayon ang iyang pamanhunon, dalon na dayon sa iyang balay. Kung nakadungog mo sa word nga rapture day, ingon ang Biblia sa usa ka kalit sa pagpamilok, patingugon sa Ginoo ang trumpita. Mukanaog ang Dios, sinapuang sa mga panganod. Ikaw kung nangalagad sa Ginoo nga buhi, dili na ka makatilaw o kamatayon. Tanan mo ingon, praise the Lord. Tanan mo ingon, praise the Lord. Busa ang tanan mo ingon, dalaygon ng Diyos. Hallelujah. Uy, ni burn out naman eh. Praise God. Adinhin na lang tingali ko. Uy. Balik sa primero. Ang munta kadala og pointer na to. Okay? Sige, next. Sa matag balay, katusa. Muna disadvantage na nagwatay ka galingong kuan. Sa matag balay, every building, houses, built by man. Amen? Amen? Nagtukod anak tao, mga engineers. Pero nahibalo ba mo kung asa gikan ang materialis anang bahay nga mga nindot, mga building nga nindot next? Cement are steel are materials used to build houses. Asa man na siya gikan mga igsoon? Di ba? Sa mga bato. Sa ground. Next. Manong gimining ang yuta? Diri sa inyo, suwito kay mo anak. Kaya ang kabilya, halos kadaghanan sir, dirigikan sir, no? Tibuok kalibutan pag yun. Ang nagamit sa yuta ninyo diri, tibuok kalibutan. Pagtukod og mga tulay, pagtukod og mga kondominium, pagtukod mga igsunog dagko, kay mga establishmento, nahimo na tungod sa ground. Tungod aning yuta nga ginamining. These are the product of man's ingenuity. Kaalam og kahibalo, kahusay sa tao. Nganong nahibaluan nila nga pinaagig yuta, pinaagi ni mga bato, makahimo og simento, makahimo og mga kabilya. Grabing ka-bright, Pastor JR, sa mga tao, no? Naibalaan nilang kini nga components sa ning yutaa. Mahimo ning kabilya, mahimo ning simento. Ilan ang gikuan ang kahibalo nila, hangtod na buo na mga igsoon. Maunay kahibalog kaalam sa tao. Mahimong nindot ang mga puyanan, mga buildings, mga balay. Tungod sa kahibalos tao, kaalam sa tao. Paman ang pangutana karon kung mag-isgot na putag tao, mga igsoon. Next line. God formed man of the dust of the ground. Kung ang mga balay literal, mga building literal, gihimo na pinaagi ground, wa ba mo mahibalo nga gikan pud sa ground ang atong pagkatao. Palakpakan nato ang Dios. Kananggikan sa ground, mga igsoon, timanaan ninyo na pwede nang tayon, magabok na, kay gikan sa ground, di pa matudan, bisag unsa nga masang himuon sa building, muabot gud ang insaktong tagal sa panahon, nga magabok na siya. Amen? Tanan mo ingon, amen? Genesis chapter 2 verse 7, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Gikan sa ground, mga igsoon. Kadali lang ha. Gikan sa yuta.
Kung ang balay, ang mga building, ang mga tulay, tinukod, gikan po sa ground. Ang imong lawas karon, napa ba mo'y lawas? Hawiri ko ninyong lawas. Gikan as ground. Dust of the ground. O karon mga igsoon, next, matod pa mga kaigsuonan ko, ang Dios dili ra ba mga puyo sa templo nga tinukod og tao. Kanang building di na puyan sa Dios. Kini nga gitukod gikan sa ground, mo'y puyan sa Dios. Dagay mga reliyon magtukod og building, og ang building ilang ipasigar mo nga mao'y puyanan sa Dios. Ay balutan na ana nga ang building tinukod og kabilya og simento. Kinsay naghimo sa building? Tao. Pero nahibalo ba mo nga Ginoong deklarar, dili siya mo puyo sa mga tinukod og tao. Palakpakan nato ang Ginoo. Dili siya mo puyo og tinukod og tao. Busa kung gilekturan ka, gitudluan ka og managkadaiyang relihiyon, nga kumusod lang ka ng buildinga, luwas na ka. Sultihan ko ikaw, dili building mo'y luwason sa Diyos. Kay kanang building, tao ra, kamot ras tao ang naghimo, ana. Gusto sa Ginoo, luwason. Katong siya goy, nagtukod siya ay naghimo. Shall we say praise the Lord? Shall we say praise the Lord? Sige, basaon na to, Acts chapter 7, verse 46. Kung sige basa mga igsoon. Hallelujah. Yes. Amen. Next. Sige. Yes. Nasabtan ninyo yung gibasa? Ang Ginoo, ang halangdon, di mo puyo, tinukod sa kamot sa tao. Padayon mga igsoon, the rich fall in Jesus parable had attained all types of worldly accomplishment. Dagan kay gipangtukod sa tao, dagan kay gihimo ang tao. Nagtuo sila mga igsoon, diha lang taman ang kinabuhi. Kining tawhan na kwartahan sa pian na kayo, iyang gihimo ang tanang pagtukod mga kaigsunan, pero wala makatabang sa kaluwasan sa iyang kalag. Dagan siya na-accomplish sa kinabuhi, wala makatabang sa iyang kaluwasan. Kaya nga no, ingon ang Biblia mga igsuon ko, sa unang Corintos 3:16-17, wala ba kamo masayod? Sige, basahan daw ninyo mga igsuon. Amen. Pagkanindot ani, diha day nagsulod sa atoa, diha day nagpuyo sa atoa sulod ang Espiritu sa Dios, dili sa building, dili sa tinukod sa kamot sa tao. Busa ikaw karon bulahan kayo ka nga nakadungog ani nga wali, mapuyan diha yang imong kasing-kasing sa Espiritu sa Dios. Clap your hands to God one more time. Glory to the name of the Lord. Shall we shout, praise the Lord? Praise the Lord. Next line, please. Unang Korinto 15:52-53. Basahan na itong tanan mga igsoon. Sa kalit. Kadali lang, balik lang, kagadali. 52 mga igsoon. Gusto na ko ni-illustrate, elaborate gamay. Ang lawas na to, subject yun as pagkadunot, pagkapatay, pagkawala, balik sa abog. Pero ni ay gisulti sa Ginoo. Kung mga lagad ka niya, maabtan ka nga dili mo undang sa pagsimba niya. Hangtod madunggad nimo ang tingog sa trumpita. Mao na ang panahon sa iyang pagbalik. Osbon ang imong lawas nga madunot. Ilisan sa lawas nga dili na madunot. Lawas nga masakit. Ilisan as lawas nga dili masakit. Karon mga sakit pa ta. Panghaiblaron pa. Gipang diabetes. Gipang TB, gipang sa mga sakit, gipang arthritis na, mga tanggal na ang ngipon, basta matiguang na. Ngano?
Next please. The human body is subject to decay. Ayaw tuo nga gwapa ka karon. 50 ka tuig gwapa gihapon ka. Amen. Katong mga lamurok kay mga aping ron ay mugtuo nga di na mo hiyos. 30 ka tuig ikan karon. Amen. Samot ng mga tiguang na daan. Amen. Tanan nga mga niya karon dinhing tagas na gidad. Ayaw ninyong tuuhin ang wingon nga naas mga Facebook nga mga mga advertise nga katong mga kunot pahamison ay mugtuwa na. Kay bisag unsa yung pahid ana mukunot gyud mo. Ngano man kay ang lawas subject na siya sa decay. Mura bag prutas mga igsoon. Karon alumumoy pa kayong tanahon. Hala lamia kay aning mansanas oy. Nindot kayo, pero pila ka simana, pila ka bulan na mag-anam na siya katunas. Everybody say praise the Lord. Ikaw nga tao, gihalin tulad aning prutas, nga mag-anam kadugay, mag-anam og kadaot, mag-anam mga kaigsunan kog decomposition, buti pasabot, nag-anam siya kadunot. Nahibalo ba mo, anak? Bisag unsag pili sa siyampo, mga hug ang buhok. Kabalo mo na. Bisag unsa og ligo, kadato ta paglugod, sa Tagalog pa libag pa rin. Ano yung libag pa rin? Sa Bisaya nang Barbadyon libag. Dili buling. Sa Hingoog na, sa Hingoog City, dalikdik gihapon. Kana sir, dalikdik gihapon. Bisag unsa og bagid sa imong naon, ano pa? Pahamis mga igsuon. Unsa na yung mga pahamis? Mga porselana. Pagbagyod nimo dalikdik gihapon. Mga tuli ka karon pagkatotod atuli na pud. Amen ba? Manghimuta ka karon taod-taod, muta na pud. Everybody say praise the Lord. 1 Corinthians 15:54. NOJ translation. Nindot kay pagkasulti. NOJ translation. Basahan niyo tanan mga igsoon. Palakpakan na to ang atong Ginoo pagkanindot ani nga translation, no? Woo! Unsa gisulti? Kini nga lawas madunot. Pero sa diyang mobalik ng Ginoo, must be changed into body that cannot decay. Pagkanindot ani mo ni akong gipangita, dili na masakit, dili na madunot. Corruptible body. And unsa pa isulti? Balik sa next please. This mortal body must be changed into a body that will live forever. Wow! Pagkanindot ko na ng mga lagad sa Ginoo na kay kasiguruhan. Sa kalibutan, sa kwarta, walay kasiguruhan. Sa bahandi aning kalibutan na walay kasiguruhan. Pero pangalagad o Diyos, you will live forever. When this body that decays, kamoy basa mga igsoon. Grabe, ang Biblia nagtudloan na mga igsoon. Pagtulon na ni, dili sa tao, dili sa relihiyon. Pagtulon na ni sa Ginoo, nga ang lawas sa tao, mao'y templo sa Dios. Himayaan ninyo ang Dios, kay kamo man ang templo sa Dios. Madunot ni, kung dili, himaya sa Dios. Usbo na ko, kung dili ninyo himayaon ang Dios sa inyong lawas, madunot na ngaway kapuslanan. Pero kanang lawasa kung inyong ihimaya sa Dios, ilisa naglawas nga di na madulot, ilisa naglawas nga di na mapatay. Oh, dalay god ang Dios mga igsoon, kining lawas nga madunot, kus nagbasa mga igsoon. Woo! Mabuhi sa kahangturan. Verse number 54. Amen.
Woo! Palakpakan na to ang pulong sa atong Ginoo. Yes, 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 yes! Giniklara sa Bible, mga igsoon, unless the Lord build the house, the builders labor in vain. Busa ka mo karon. Kung naa mo nagpabilin sa kalibutan, mga tao karon, labi na sa atong mga subscribers, mga followers, kung pabilin mo sa kalibutan, di ialagad inyong lawas sa Ginoo. Mahimong ay kapuslanan ng lawasa. Mapatay na, madunot na, madugta na. Dili mahimaya ang Diyos. Pero sultihan ko kamo nining takna. Kung ialagad ninyo sa Diyos, nagpaabot na siyang pabalik, tagaan tag kinabuhing walay katapusan. Lawas nga wala na'y kamatayon. Lawas nga di na madugta o di na madunot. Muna na ng panahon na! Muingon na ka! Death, where is your victory? Death, where is your sting? Buti pasabot ana mga igsoon. Kamatayon hain ang imong kadaugan. Kamatayon hain naman ang imong kalaa. Dili nakaabtag kamatayon kung ang imong lawas karon imong ihimaya ug imong isimba sa atong labaw makagagahom. Himo ang templo sa Dios ang imong lawas. Kanusa na mahitabo ng mga butang nga mga igsoon nga ilisan ang atong lawas nga madunot. Ilisan og lawas nga dili na madunot sa panahon sa patingugon na sa Ginoo ang trompeta. Karon dili pa na mahitabo nimo, sige padayon lang sa saad sa Dios. Padayon lang sa kaligod sa pagpangalagad. Padayon lang sa pagsimba nga malipayon hangtod sa pag-abot sa pagbalik sa atong Ginoo. Sigurado ko 100% ang pulong sa Dios wala nagbakak. Sigurado yang pulong imong madawat saad na sa Dios igsuon ko. Manindugtang tanan nining orasa mga kaigsuonan. Busa karon nining orasa sa tanan nato nga mga kaigsuonan kay galaan. Praise God. Niabot na ba sa inyo nahuna panahon nga wala na gyud ang presensya sa Ginoo sa inyo ha? Mura ba gibati na gyud nga layo na gyud kang Ginoo ani. Lami na kayo i-backslide, lami na kay buhat og dautan. Kay buwalagwa na gyud ko kabati sa presensya sa Dios. Suginlan ko ikaw nining orasa. Kung gibati nimo na mao na yung panahon nga mudot-dot kag balik sa Ginoo. Kaysa tinud ang Ginoo dili layo na to. Dili layo na to. Duha o tulo hisgot siya ngalan na siya sa taliwala. God is omniscience God. He is omniscience God. He is omnipotent God. Dili layo ang Ginoo sa inyo ha. Usay sulayon lang ta sa atong pagbati, pero sa tinuod ang Ginoo duol kayo nato. Kung gibati nimo nga perting dugayan na wala mo bati ang presensya sa Ginoo, suginlan ko kamo nagpanuktok ang Ginoo karon sa inyong kasing-kasing. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him. Saad na sa Diyos. Saad na sa Diyos. Kinsay mo abli. Kinsay mo abli. Nanuktok ko. Kinsay mo abli. Dili mabugos ang Ginoo. Kundi ni mo ablihan ang pultahan sa mong kasing-kasing. Dili ka pugson sa Diyos. Pero gusto kang mapuyan ka sa presensya sa Ginoo. Gusto ka nga mabati ni mo balik ang presensya sa Diyos. Pasudla siya, church. Himo ang templo. Himo ang templo sa Diyos. Ang imong kasing-kasing. Ikaw ang matuod nga balay. Ikaw ang matuod nga puyanan. Puyanan sa Espiritu sa Ginoo. Come on, open your mouth. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sige, ayun kaulaw. Nagpanuktok ang Ginoo. Nanuktok ang Ginoo sa inyong matagusa kasing-kasing nining orasa. Sige! Nakaya larabak kasakaya larabahaya. Sige mga kaigsuonan ko. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ikaw ang templo sa Ginoo. Ayaw sayanga ang imong lawas. Ayaw sayanga ang imong kinabuhi. Sige, papuy sa Espiritu sa Ginoo. Ang imong lawas, ang imong kasing-kasing, himo ang templo sa Dios. Sige mga kaigsuonan, ang imong lawas, ang imong kasing-kasing, himo ang templo sa atong labawong makagagahom. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Himo ang templo, ang imong lawas. Ikaw ang pinasahi nga pinuyanan. Ikaw ang pinasahi nga puyanan. Tungod kay diha sa imong kasing-kasing, magapuyo ang Espiritu sa Ginoo. Sulod sa imong kasing-kasing, magapuyo ang Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. Sige mga kaigsuonan. Sige mga kaigsuonan. Sige mga kaigsuonan. Himo ang templo. Himo ang templo sa Dios. Ang inyong mga kasing-kasing. Himo ang templo ang inyong kasing-kasing. Himo ang templo sa Dios. Ang inyong mga kasing-kasing. Hallelujah. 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 Himo ang templo. Himo ang templo. Sige, welcome ang presensya sa Ginoo. Sige mga kaigsuonan. Sige mga kaigsuonan. Hallelujah. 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 Oh yes, hallelujah. Sige mo ang templo sa Diyos. Ang inyong mga kasing-kasing. Yes. Yes. Hallelujah. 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 Sige mga kaigsuonan. Ikaw mao ang balay. Nga mahimong puy-anan sa Espiritu sa Ginoo. Gitukod ka sa Diyos. Dili ang tao mo'y nagtukod kanimo. Dili ang kaaway, dili ang yawa. Naghimo kanimo. Ang Diyos mo'y nagtukod. Ang Diyos mo'y naghimo kanimo. Himo ang templo. Himo ang templo. Ang imong lawas. Himo ang templo sa Diyos. Ang imong lawas. Hallelujah. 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 Sige mga kaigsuonan. Hallelujah. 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 That's it. That's it. Hallelujah. Sige, ihunat ang imong pagdaig sa Ginoo.